ko sa kaon na miya kagurok sa mamayan. Inisin niya man so license sa engineer. Hey, tingin ta kulay na basta ka nga namin imurais ka ayat. Hey, tingin na makulay. Naman na tingin na pinaguntaman na nakanaan naman na ya. Hey, kabaliak na engineer na upa kapambalay na akong atigian. Kapag iskits karak na tigian. Pag istimit karak na pirakanda na ikak na tigian uputaw. Ako supos niya, ako susiminto. Na imantod na tigian na kibigay karak tigian hay ama. Maranaway na di tanubin karun sungaran yan. Inisin niya man sa kataw kuwatayan. A certified public accountant. Natingin na ama, o tingin na pagkitong nakarak, nakapamagitong na apya pinakamilyo na may tungakan. Na miya kaguro ko man, nakagyo ko isin yan si sakwatay na kawasa mga wasa. Nadagang sa Green Hills. Na miya kaguro katigin na ama o tigin no tamo, awid ka kalaiman to nakibigyakan raka. Na aya pagkiguro kagyang ko tama na sa katawa ama. Na may sinit sa taruto pa kasinit, kababuti ginigyan kaya man na niya nawatakan, mga watakan na miya pakatututakan silang sa ilmo, kay man to na ayam sa kasandangan o manusia, sa iko kapatay niyan, nasabu sa miya pasad ka amal, na amala nasabu sa may invest ka sa iko dunia. Manot niyo man na ng gagda-gagda. Sa manot na kaya dan sa baliso, certified public accountant, kaya dan sa baliso, civil engineer, kaya dan sa bali, so lawyer, kaya dan sa bali so businessman, kaaya miyang umbaw, miyang undaya, na so ilmo si kuwagamatan wagama Islam. Nagikaputero ako ron, sa miyagutong siya mananian, na management si Sagyang kaya Torel, miyagutong sa mga murit na ayamala, na so mga guru, kasabab ka so mga guru, na ape kalawi daw kay liran si kuwalay, na andi ka pa kung mayroon sa madrasa, na inibagakiran. Kaso sila kami ron na mga ustads, na ayamatan yan benar, na kanaman uba kami kalalabudi ko di medika pangandaw, kaayamatan yan at ito, nasa kami, nasa sacrifice namin mamuso mga oras sami, anda man na ikibaga namin kung may tuwa ilam mo siya butami si kuwagama Islam, kakagya gina ni mababaloy man na nahakyur kami, ako gina ni mababaloy, ayaman na tumpukan, o Muslim to Muslim, anda man na ikibaga niyan si kuwaman niyan, na atas tanggungan na inibigay ron ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayaw malana sa mga loks. Amirumasay sa andaman na yaman na niya nakapakat ng mga watairan, na miya maguntong ka ng mga loks. Na ayaw malana sa wata. Kakagya nga sumiya kahatom sa Quran, mingimuray siyan sa Quran, na sa isalungan na mauri, na sa pulo ko pamilya niya yaman na niyan, na kadipinsan niyan. Kaon niya si ko kanarakan, asisagyan ko talong ano to na kaya certified ay mananena kaya hatulan lagyan ko ta mga tao na pagkasulid sa naraka ugay na sabab ko ay mananian na adda pamilera na sa kataw ahapizul Quran na gito ya mananian na pagkasapato na kakuha nila ng utas sa pulo kataw nasalungan na maurin of seksi ya Allah pa man na pagkasulid na wasay ko surga na sa ustada ka nanuduro ay no akan miya swaswaga makasabapon dudusi doktor arukaya Ami aswakan suwaga makan ini sabab po Allah. Suwala na matitui kukuman. Sa din sa inambaro taw na yadin kalabuan. Sa din sa mapasad ka na kay bagay Allah. Naro katagu. Sa ikwa man na pamikiran tano ginawa tano. Kakabaya-baya ka. Kakaproud ka. Kadiyamiyapan kasi kung mga tao. Sa isa dunia. Aayap ki investiya na agama. Giyaya investment. Apagaloy tano. Giyang kaya lagi dang kaya Torel. Nasa din sa pagkasuporta si Belagi sulok swata, agusto administrator, na apipikiran niyo, na dead na pititaman na nabalas. Ino to, may akakatamagiyang kay dua kataw. Na pinakataw man ni, mapangdawiran si Quran. Nangutam ya pangdawiran, na pangdaw man to. Na mibawa tap man na pangdaw, na taman ko katatago kasi ko kubur. Na gina ni pembetuan sa sadaqah jariyah. Dead na ikaputulian niya manan niya na amal, kaapi amya matay suya manan niya na mga tao. Amya kasuporta si Saki yung kay at Turil, na pasulid din suya manan niya, na balas Allah subhanahu wa ta'ala, kasabab ko yung manan niya na isas kanya no nasiyabag panu Allah. So mga bayi, natanto ka naman amalay kit pantagsi ko agama. Paganay ron na sunasiba, nasiko, paganay amyan si ko agama. Nasunasiba asi sa Bahrul Yaman. Nasisadyan ko to kagaladiyan. Nabodi na ni mataro ko karumanian. Na puro na ko nga tigyan. Puro na ko nga kaasar buka masalamakan sa mga pagrayak na mga babay. Assalamu ala nisa'i fil alamin. So sanang akalilinta na kapipya ginawa na sa ko mga bay yaman ay panaguntaman sa ko agama. Narunin kaya pantaga na kapatay. Ikadua bay. Nasisadyan ko ta kaprang nabi. Nadad na ba niyan yaman na niyan.
natamo kakisuporta si kuagama kaswatayan ay kariniga na miyasahin pun so karumanian kasakan yan subay yamanan yan na ditibayo na din nakilay niya nakisuporta niya si kuagama na kinuha niya swatayan na ungo puso yan na bulawan nun na kagikuha niya na tigina ya Rasulullah kuwang katigina ngayon watakan kada kisuporta ang kuagama natigo na biya anturin kidiya kanon natigina ya Rasulullah Giyang ka na nawatak na pagkababayan akan ka nga puso akan. Okay na tigin na pagkababayan akan na mas kababayan akan suka pa kadayamang wagama. Kapakaburanta wagama. Nagina na tigin na watak na sasakataw ay bulang pamilya akan. Nabaloy ang tigin na panglong. Siko mga bangka wagusiko yung mananila mga pana. O mga redway at tigin. Kagina na tigin ni kakababayan. Sa katawa baya sukan sa radiyallahu anha. Napatakataw mga mama pagkababayan yan. Nalangon yan din sa kanan di miyango yaton. Agus sumiyugu sa kasemburi na siya sa temuan. Nalangon miya sayid. Nakatawan niya kung naubag umiraw. Miya pupudi-pudi niya benso Allah. Sa miya baya-baya. Na kanabagi nampu. Sa katawa bayi. Akarumaw amra bidya mo. Nakagiya kong pakaunutan no nabi. Natigo nabi di ka kapakay kaskatigin na padka ko exempted. Kasadir ka. Na miya kabaling natigo karumanin na miya nakakapman ini. Sunso karon manini miyang uyaton. Naugos ka niyang talikod si Sauriya na walay. Na mindua. Allahumma la tarudani ila ali. Hey kad nanak na tigyan. Na diyo ko nga din pakambalingan na siko pamilyakan. Sabab ko kapilala ko niyan sa jihad. Napakagan kasututul. Kagiya ko jihad siran. Padiyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miya sahidun. Na kagiya ko masahid. Apruran subang kay niyan siko yung mananiyan. Na unta. Na uman pakantam sa Madinatul Munawwara. Aayang aran niya na andang nagya yatrib. Na petbet di pelompat sa dipeto. Natigo na biya, anto na sabab, na inisin so karuman niya natigin na bumiyan ka kaniya Rasulullah, na minduwa sa kaniyan, agyang kaya duwa, pinduwa niya natigin na, gito'y sabab patigin na, ginan di sabab patigin na, tigo na biya, ginan di sabab pa, diyaman na niya na di niya natigin na kapambalingan. Mga baya may rasa si kuagama, mga baya miya maguntong, kaaya isa kaya pakaburan tawagama na sabab perkanaman na niya na mga baya. Lagi din na so Khadijatul Kubra, asik ko yung mananian, na din yan di kapakarag, akapapasangan, na sunabi na sukilian yan nun, asukadid siya na madakali tapal sudu, bangalayan, kaisa riwaya, nagisopak sama sa namya maka namya pamasanian. Ugay na si ko kaya kaptinan si kuagama na miyagnas na sutamukian sa ini kapobriyan na Antonio yang gulaula nakagiyo ko makaguraw. So Habiballah, so kakasiw Allah ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suluyan na mitok si kuya mananian na para so Khadijah na miyakadaw so Khadijah na kay makanaw na tigin na tigin ni Habiballah. Anto na tigin ni pakiguraw ka. Ba't tigin na pakiguraw ka na sabab sa di ka pangadayamang wagama nang gulalan rak na tigyan na o tigin o matay ako at tigyan natutunga at tigyan subadanakan na o matutunga at tigyan na o kaparo na pagdayin ka tigyan siya manan na balakan kaan makaburan to sa wagama bakit tutungin na lawas yan o tigin o di ka pangaburan to wagama tigo Khadijah abay ay isa siya ba panuwag lasok siko kaya pangaburan to wagama na datigin na sandita na ayaw mo sabab na sa mga tulanak ng baloy na tigin naman na niyan na mga gasapan na baloy ang gasapan na tigin si Koreano Kardak yan na tigin kana ka mausar suwagama kaan na tigin naman na niyan na makaburan to suwagama mga bayanan amya maguntong lagi kapagtirwa ko ron sa sakanwa mga bayi ang mga alay panaguntaman si kuagama na miya maguntong kano kakagyo miya padkano si sagyang kota katiru Allah Allahu yaktasu birahmatihi mayasa so Allah na ipupamamilian so limuyan ko tawa kabayayan ng baganian nun na lagi din na so mga ina mga ama tanto kano miya guntong kamiya padkano si ko mga tao aad na watayan aapya pa namiyatay suloks na ad na watayan apa kasibon si ko mananian na kubur yan ad na watayan apa kay katon si ko kubur kaaya pinakamala alimu ay nibigay wala si kuloks na mbawata sa mananian na hafizul Quran mbawata sa ulama mbawata sa ustads kaandad ni kapadgasan ng mga tao na insyaallah ta'ala na panalamati nga sa Allah kaapya si ko katatag ka si ko kubur na pasulid kagiyan ko tamanan na di mapagaman o mananian nawataka sa ayamala apulin po sana si sagyang kay kaya payagulalaku na congrats nak nagyang kaya dua katawarin tanong mga watatanong ko kaya pa ka dungkuiran si ko kinimores niran si ko Quran kaya naguntaman na niran magaganda makan sudiran di katuday kami kasaganda sa kamumuriti
May agdamakan so ka pressure. Gito a pressure na gito pinakamala diron kategoro mo rin. At napagrit niyan. Miya kaysa lagi kaya pakiwatan na na si Raypa. Naming ipustiyan na din makatigra-tigin na yung mahirap patigin, yung maraming umasa sa'yo. Miya lalagoy sa pamikiran na kita pipikir niya na that is the expectation of their parents and their relatives. Dito so emanan na kay inamaw no mga loksya na gusto mga tungan na niyan. Na dito isa pa emanan na kapapresyo yan. Na miyat angad sa pamikiran na nagiwatan na tanto interesado na alhamdulillah iman tuwari kulay. Watakan na sabab ko emanan na kaya panaguntaman niyo ging classmate ka na inibugir ka no wallah na ayaman mo mala importante na uban niyo kalipati apat naman niyo apagpada niyo sa kodua niyo na mga tawa kaya sababan siya lagi di doktora lagi di kaya mga ustade niyo agu gyang kaya mga classmate niyo kakabubu gyang kaya manan na madrasa wad na classmate ka agu siya manan na mga loks agu sulamon no si siya na iman to na insyaallah na piyak miya padalo si ko mga tao amya ka invest agyang ka ini-invest tano na tamang kapatay tanong na bakaw marakatano subalasyan sa siyak na manan na tagwi sa diyang ka